And as we continue to give praise and worship to Him, let us be reminded He's always there, He's always with us. And kita, we cannot dinit na to malapuan ang iyong pagkakamahanan, because He is all-powerful, all-knowing, and we stand in awe. To my brothers, for
more like you. Para lahat ng mga tao makakilala. Restore to me the joy of your salvation and uphold me by your generous spirit. Mensahe nga atong pagadalon karon mao kini nga pag-ampo ni David sa verses 10 to 12 in the book of Psalm kun ato pabakining iampo karon nga naa na ta sa pag-ong tugon. Let us remember that the scripture as a whole was written for all of us. But not all verses in the Bible are directed to all of us or to us. Malikon ako ang kasulatan, ang Biblia, gisulat na para kanatong tanan. Pero dili tanan nga mga bersikulo nga atong makita dinha sa Biblia nga applicable na o para na siya nimo og nako. Kung aduna may mga daghang klase sa mga rasa, the races all over the world nga naa dinhi o nakabati ka nato, dili tanan
nga mga bersikulo nga nasa Biblia para na nimo o para na nako. Tungod kay matod sa versikulo 32 in chapter 10 of the 1 Corinthians. Si Pablo nagsugat ng antos taga Corinto, nag-ingon siya sa verse 32, "Give no offense either to the Jews or to the Greeks or to the church of God." So, adunay tutulo ka mga grupo sa tao nga gisgutan din ha sa Biblia. Matod ni Pablo sa iyahang sulat, adunay mga Hudiyo, adunay mga Hintil, o aduna ang iglesia o ang simbahan. Nga kining mga Hudiyo, adunay sila gitawag og the Old Covenant. Kung Hudiyo ka o Hebrewhanon ka, ang imuha harong sa Dios under ka sa Old Covenant. Adunay gitawag na itong Old Covenant, ang meaning ni ini, mao ang pakigsaan. Ang daang pakigsaan sa Dios ngadto sa mga Hudiyo. So, pangutana, Hudiyo ka ba? Ako Hudiyo ba ko? Ikaw karon nga naminaw o anya dinhi mga Hudiyo ba ta? Usahay ingnon ta sa atong mga ginikanan nga Hudiyo ang dako. Nagkasulay na ba mo nga ingnon mo sa inyong mga lula o mga katigulangan nga kamo mga Hudiyo mong dako? Na adunay meaning niya na nga nung ingnon ka nga Hudiyo ang dako. Later on, ato nang hisgutan. Ikaduha na tao, itawag siya ang mga Gentiles o mga Hintil. Kini mga Hintil, mauni ang dili mga Hudiyo. So sa unang panahon, kung dili ka Hudiyo, tawagon ka nga Hintil. Kung kini mga Hintil, wala ni siya'y pakigsaan sa Dios. Balikon ako, ang mga Hudiyo, maunay adunay pakigsaan sa Dios. Ang mga Hintil, walay pakigsaan sa Dios. But pasabot, walay balaod. Ikatulo, ang iglesia. Nga ang iglesia, gitagaan sa Dios o bagong pakigsaan. Nga naman, nga wala may pakigsaan nga iya sa mga Hintil. Nga no, ang Old Covenant iya sa mga Hudiyo, ang the New Covenant iya sa Church. But how about the Gentiles? Nga nung wala man sila yung covenant with God. Matod ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 12 that at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenant of the promise, having no hope and without God in the world. Kung sa isulti ni Pablo nga ito sa mga Hintil, ang mga Hintil walay Kristo. So kung dili ka Hudiyo, wala kay Kristo. Ang donalay Kristo o dunay Ginoo, mao ang mga Hudiyo. Mao na nga ang mga Hintil, naghimo silang mga Diyos-Diyos, tungod kay wala silang Diyos. Naghimo silang ilang kagalingong mga monumento nga mo representar sa ilang Diyos tungod kay walay Diyos na nagpakita ngadto sa mga Hintil. Ang Diyos nagpakita lang ngadto sa mga Hudiyo. Walay paglaom. Ginan si niyo si Pablo, walay paglaom without God. Strangers ka. Mga aliens ang mga Hintil ngadto sa Diyos. Mao na nga walay covenant, walay balaod, walay gisunod ang mga Hintil mahitungod sa relasyon ngadto sa Dios. Ang Ginoo ning reveal sa kagalingon ngadto ra sa mga Hudiyo. Apan karon sa bag-ong testamento, sa bag-ong pakigsaan sa Dios, ang iglesia composes of two groups, mga Hudiyo o mga Hintil. Mauna nga dunay tulo ka klase ng mga tao sa Biblia nga mao kana ang mga Hudiyo, mga Hintil o ang iglesia. In summary, kung tanaw na ito din eh, kung klaro sa inyong mga video nga nag-online na ito karon, imong tanaw kining panahon ni Adan nga adunay gitawag o mga Hintil
Adonai old covenant with his Israel. Kung tanawin mo din sa mga hintil, relationship with God, wala. Governing or reigning nature nila ang sala. Then ang resulta o ang prutas niya na mao ang kamatayon. Makini ang status sa mga hintil. Sa mga Hudyo, na doon ay covenant with God, which we call the old covenant, ang ilang relationship with God pinaagi sa balaod. Mauna, nga ang governing or reigning nature nila, the same ang sin na nag-abound nila, of which ang result mao gihapon ang sala. So ang diferensya lang sa mga hintil o sa mga Hudyo, doon ay balaod, dinhi wala. But the results tanan po pareha. Mauna nga ang mga hintil, wala sila nakailang Diyos. Wala'y Diyos nila. Managahimo sila ang mga Diyos-Diyos. Kay wala man sila'y Diyos. Ang mga Israelita, ngano nakahibalo sila ngano na'y Diyos? Kay naghatag ang Diyos o balaod ngadto kang Moses. Nagpaila ang Diyos ngadto sa mga Hudyo, pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga pare, pinaagi sa mga hari. So tulo ka mga tao in the Old Testament nga nagpadayag ang Diyos ngadto kanila. Mao na nga nakahibalo ang mga Israelita nga doon na sila'y Diyos. Manamihin sila, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Mao niya ang ilahang saligando. Manang kumag-ampo sila ngadto sa Diyos na mahal, mayon sila, Father God, based on your promises to our forefather Abraham, Isaac, and Jacob. Muna ilang mga references. Kaya nagpadayag ang Diyos ng ito nilintulog kapatriarka. So, nakahibalo ang Israelita na adunay Diyos. O kinhanglan sila lang ang sunod sa balaod sa Diyos, aron sila makakakon sa gitawag na ito pagkamatarong. Sa panahon ni Kristo, sadyang namatay si Kristo sa cross, nabanhaw siya o minsakang ngadto sa sabakan siyang amahan, pagbubo sa balaod ng Espiritu Santo, mao kato'y pagkatao sa Iglesia, nga ang tanan nga mintuo kang Kristo Jesus, napuno o nadugang sa lawas ni Kristo, ang tawag nato ni Ana, Church. Mana kung kita karon in the church age, we are in Christ. So we have a relationship with God through grace. Mana nga niingon si Pablo ngantos taga Efeso, for by grace you have been saved through faith. So ang tanan nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo, tanan nga nisandig ngadto kang Kristo Jesus, pinaagi sa grasya, nakabaton kita og relationship to God. So kinsa man ni mga tawhana nga nagdiri, be it Hudyo o mga Hintil, bisan kinsa unsa ka nga rasa, dako ka, taas, niwang, tambok. Nangipo ko'y bag-ang, kung ikaw nagdawat ang Ginoong Hesukristo, ikaw anaa kaniya o kita nahimong matarong. Dili tungod na sa imong akong gihimo, kung dili tungod na kang Kristo Jesus. Tungod kay kita matarong na, kita adunay kinabuhi. Muna ang tanan nga nagdawat ang Kristo Jesus ng Ginoong manluluwas, at nakabaton kita sa pagkamatarong sa Diyos o kita gitagaan niya o kinabuhi. Mao kana ang summary sa tulo ka klase ka mga tao nga naa sa Biblia. Now ang pagtana, adunay mga pag-ampo dinha sa Old Testament nga dili na angayan o dili na sa fitted o dili na nato maampo under the new covenant or the new testament. For example, Psalm 51 verse 10, ingon si David, create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Nagampo si David di ini nga pagampuan. But the question, nganong nakaampo man si David nining maong versikulo 10. Ngano niyaman si David, create in me a clean heart, O God.
and renew. Baguha atong atruhod. Gamiko o kasing-kasing na limpyo Ginoo. O baguha ang espiritu nga naa tanako. Unsa hitabo ni David? Ang background ni ining bersikulo o ining chapter 51 mao kini nga panahon nga si David nakasala og duha ka klase nga sala. Unsa to nga sala ni David? Unya niyang sala na nambo siya dito sa iyang bintana o nakita niya usa ka babae nga guwapa nga naligo o giganahan siya o iyang gihimong asawa. Iya ba tong asawa? Dili. Dalaga ba to? Dili. Minyo ang pangalan sa iyang bana mao si Uriah. Ang pangalan sa babae mao si Bathsheba. Asawa to sa commander ni David. O nagkaila siya nga katumbay hana asawa siyang commander nga si Uriah, so iyang gihimo aron maasawa niya si Bathsheba nga iyang nakita sa nanampo sa bintana nga naligo. Iyang gi-send off si Uriah sa usa ka panag-away, sa usa ka gubat. O giingnan niya, paunhana si Uriah dito. Unsa iyang rason? Aron si Uriah mamatay sa gira, ini kamatay sa gira, mabaw na si Bathsheba, pwede na niyang mahimong asawa. So duha ang iyahang sala, adultery o murder. Ngano ma-charge man siya murder? Tumunti, kiplano na nandang ni David, nga patyo niya si Uriah, pero dili siya ang mupatay. Kundili, mamatay siya dito sa gera. Kinsa man tong plano? Kang David. So planted na ang kamatayon ni Uriah. Planted na ang pagka-asawa ni Bathsheba nga to kang David. Kinsa nagplano? Si David mismo. Mao na nga planted ng tanan, gitawag ng premeditated murder, pre-plan, predetermined adultery. Ug sa diha nga si David giduol sa propeta. Unya giingnan si David, mahal nga hari, unsa imong ikasulti sa usa ka tawo nga daghan kaayo og mga animals, daghan nga mga kana karnero. Usa ka gatos ka karnero iyaha. Unya iyang nakita ang iyang silingan nga aduna lay usa ka karnero. Unsa iyang gihimo? Iyang gikuha ang karnero sa iyang silingan nga naginusaka og iyang giangkon nga iyaha. Unsa imong ikasulti anang tawhana? Yung si Nathan, Prophet Nathan, natutang David. Ang sinsulti ni David. Ang ay patyo ng tabana. Doon na lang siya, usak ka gatos kang karnero. Karang ikuha pag itong usak ka karnero nga wa na dyan mo iha o sara o nagikuha pag yun niya nga dagha naman ka sa karnero. Ang sinsulti ni Prophet Nathan niya. Ikaw na, David. So nahibalaan, maski na siya kasing kasi ko lang muna, maski huwag niya gisulti, ang panahibalaan sa Diyos, ang iyahang plano para sa usa ka couple nga iyang ipapatay, pinagi sa gera ang iyang bana, aron iniga patay sa bana, pwede na siya iyang pangasawa. Pila ba'y asawa ni David? More than 100 concubines, kung imong ganoon. And yet, iya pag yung ikuha tong babae nga naginusarang asawa ni Uriah kung ipapatay pag yung niya pinaagi si Kiara. At the time, tungkol niya na si David ming luhod at tubangan sa Diyos. Grabe ang iyahang paghinusol ng himo. Grabe ang iyang pag-ampo. O ang iyang pag-ampo, mao ng verse 10. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Now,
nganong nagkaingon si David nga clean my heart tungod sa kadautan sa iyang kasing-kasing, tungod sa dautan na iyang nahimo batok sa iyang komander na iyang ipapatay dito sa gera ug iyang giasawa ang iyang buhing asawa nga hibilin. So grabe ang pagampo, grabe ang pagluhod, grabe ang paghinulsol ni David ug sa create in me a clean heart, O God. But the question is, kita nga dunay Kristo sulod sa atong kasing-kasing, moampo pa ba kita sa Psalms 51 ug maingon kita sa Dios sa panahon nga ikaw ug ako makasala, create in me a clean heart, O God. Kini siya nga pag-ampo is no longer fitted in the new covenant. Why? Number one, under the new covenant, we are always clean because of the finished work of the Lord Jesus Christ. Ang uban ka nato, mag-ampo pa ta sa Psalms 51. Ako sa una, I agree and I need to confess. Sa unang panahon, mausan niya akong pag-ampo. Ang mga pag-ampo ni David, labi na sa mga kaaway, mausan akong pag-ampo sa panahon na dunay nangaway na po. Grabe yun, I was in the deepest and the saddest moment of my life. Nga kung maghangat ko, maghayang ko matog, mura o mo lifted up ko tungod sa kasuko, tungod sa ka-down ako, tungod kay giagkontrahan ko at the time. Pero sa lihang na nagtuon ko sa pulong sa Dios, when I go back to 51 verse 10, dili na rin na siya nako iampo. Nga naman, kay sa panahon sa gihimo ni Kristo dito sa cross, ikaw o ako, nga adunay Kristo sunod sa kasing-kasing, we are always clean in the eyes of God. Tinuon ba na siya? Kung ikaw ako, Kristohano na, gideklarar ka sa Dios na kita limpyo na. Asa man ang versikulo, anak, atong tanawon. Colossians chapter 2, verse 13. In the New NIV version. When you were dead in your sins and in the uncircumcision of your sinful nature, God made you alive with Christ. Sa una patay ta, apan karon buhi na tagat ang Kristo. He forgave us all our sins. Now, let's examine the word forgave. Ano sa manan siya? Present tense, past tense, or future tense? What is forgave? Ha? Past tense, present tense, future tense? Ha? Masama na? Ha? Past. Niagi na? Nahuma na? Ang pangutana, kung kita gibuhi, gikan ta na matay, apan gibuhi ta ng Kristo, unya iya kang gipasaylo sa tanan atong kasalanan, nahumanawa pa? Nahumanawa pa? Gipasaylo na ba ta sa Dios? Humana, kung ikaw adunay Kristo sulod sa imong kasing-kasing. Kung ikaw nindawat kang Kristo Jesus, namatay ka sa una nga wa kay Kristo, apan karon kay duna kay Kristo, nya imong gidawat si Kristo sulod sa imong kasing-kasing, gipasaylo ka na sa Dios sa tanan natong mga kasalanan. Unsa giingon? Tanan. Nabay sala nga wa mapasaylo? Kung sa'yo, buot pasabot niya all na exemption? Wala. Buot yung pasabot, tanan ni mo og na kung sala, iya na kiningi, pasaylo. Now, the word forgave, in Greek word, tawag na niya is charismai. No. That is a Greek word for forgave. Of which, ang iyang root word is charis. O sa laing pagbasa, karis, tungkol kay karis sumay na siya. The word, the
original word there is charis, which means favor or a gift. So kini yung word nga forgave, it is a gift. It is a favor. So pagpasaylo nimo, usa ka na ka pabor. Usa ka na ka gasa. So ang pagpasaylo sa imong akong sala, usa ka gasa. Therefore, forgiveness is based on favor and it is a gift. So dili tungod kay naghinulso ka, dili tungod kay nangingkamot ka, mao nang gipasaylo ka, kundi ang pagpasaylo sa Dios nimo ug nako is a gift. Unya kini nga word forgave in a Greek gitawag ni na under ni siya sa aorist tense. Na dunay tutulo ka mga tenses usab sa Greek. Pag ingon niya og aorist tense, ang buti pasabot niya na once forgiven, always forgiven. So, kung eros tense gani na siya, kung unsa na siya ng word, for example, forgive, if you were forgiven already, you are always being forgiven. O dili na siya pwede nga mawala. Just like sa atong kalawasan. Salvation is in eros tense. That means, if you are saved, you are always saved. Dili pwede nga luwas ka karon nga ugma di na pod. Sunod adlaw maluwas na pod ka, sunod adlaw di na sad. Dili ingon ana ang term nga gigamit. Pang word here forgive, which means a gift or a favor. Forgiveness is a favor and is a gift. And because it is a gift, if you are forgiven, you are forgiven and always being forgiven. Namutanan ko ninyo. Inyo na bang idawat si Christ Jesus inyong Ginoong manluluwas? If your answer is yes, napasaylo na ba ang imong tanang sala? Yes. Do na ba exemption? Wala. Tanang sala, gipasaylo na. Ado na ba sala nga wa mapasaylo? Wala. Kay ang tanan, gipasaylo na sa Dios. Naa pa ba'y sala nga wala mapasaylo? Wala. Kay ang tanan, napasaylo na. So mauna, nga dili na kamuampo o create in me a clean heart. Kaya ang imong kasing-kasing, clean na. Clean na ba nga itong kasing-kasing? Napa ba'y mga sala? Wala na. Iya nang gilukat dito sa cross. Gipasaylo na ang imo og akong sala. Og ang iyang pagpasaylo, dili lang karon, kundi ugma og hangtod pa sa imong kinabuhi. Now, tanaw na to ang 1 John 2:12. Kung sa giingon ni 1 John. Ingon si John. I write you, dear children, because your sins have been forgiven. Present tense, past tense, future tense. Ha? Asa? Past tense, iyan siya. Have been forgiven. Bukod pa sa bot, gipasaylo na ta. Passport, karon ito na tanawon. Niya, on account of his name. Giunsa ka pagpasaylo? Gipasaylo ta pinaagi sa iyang ngalan. Kisa ng ngalan kang Ginoong Hesukristo. Tanaw na ito ang the word for forgiven. In Greek word, gitawag siya o aphimi. Mon yung Greek word, meaning word forgiven. Ganina, forgave, kung sa itong Greek word? Charisomai. Charisomai. From the word charis or charis, which means favor or it's a gift. Now, this Greek word, aphame, is an indicative mode. Unsa pod ipasabot og indicative mode? Indicative, buot pasabot, iyanong nga pagka-istorya, forgiven, gipasaylo na.
dili kay pasaylohon pa, kun dili gi pasaylo na ta. Kini siya, under ni siya sa passive voice. Adunay tulo ka voices na sa Greek. May gitawag itong active voice, na middle voice, na po'y passive voice. Ang passive voice, mauni siya ang receiver. Ang active voice, mauni siya ang nagsulti, naghatag. Ang middle voice, siya nagsulti para po niya. Pero ang passive voice, mauni ang receiver of the word. Pag iyon niya forgive, yan mga pagsulti nga we are forgiven, kinsa man ang gipasayo na? Who? Kita nga nagdawat kang Ginoong Hesukristo. And this word is under the tense of perfect tense. Dili lang siya present, but this is a perfect tense. Ang perfect tense, buti pasabot, the action is done, the author is at rest, but the result of the action continues. Mane sa kita to perfect tense. Nahumana, gipasaylo na ka, o ang nagsulti nimo nga gipasaylo na ka, ni Hunong na, which is Christ, nahumana yung trabaho dito sa cross, o ikaw gipasaylo na, o ang speaker ni pahulay na, but the result of the action continues. So ang pagpasaylo sa Ginoo nimo og nako, nagpadayon siya hangtod sa katapusan sa imong akong kinabuhi. Manangadili na ta ang ayan mo kanta or mo ampo sa Psalms 51 verse 10 that create in me a clean heart, O God. Naman tayo kanta. Create in me a clean heart, O God. And renew my right spirit within me. Dili na tamo kanta, anak. Dili na tamo kanta nga i-clean pag-imog akong kasing-kasing itsoon. Kaya gipasaylo na ta. Buti pa sa po, gihinloan ang imong kasing-kasing. Kana, kung ikaw, tinuod ng Kristohano. Apadaghan ng mga tao nga nagduha-duha. Mga nga kinahanglan sila nga mag-repent. Day after day mag-repent. Kaya kung dili ka mag-repent, nga mabalik ang Ginoo, mahibilin ka sa iyahang rapture. Mao nang daghan ng tudlo nato nga dili tanang Kristohanon maapil sa rapture. Kanturang mga Kristohanon nga nangayog pasaylo sa ilang sala. Mao kini katudloanan nato nga angayan nato i-correct kay dili ka na tinuod. Kung ikaw igsoog higala, tinuod ka ng Kristohanon, inigbalik sa Ginoo, apil yung ka sa sakgaw, apil ka sa rapture, apil ka kuhaon niya, kay ikaw tinuod nga iyang anak, ikaw gipasaylo na niya. Ang pagpasaylo sa Diyos nimo, karon, ugma, hangtod pa, na ikaw matubang na ngadto sa Diyos. Ang imog akong kasing-kasing, limpyo na igsoon. Mga nang dili kita mag-ampo, na kita limpyuhan sa Diyos, kay ikaw limpyo na. Unya, pastor, kung makasala ko ugma. So kung makasala ka ugma, kinhanglan nato ilansang na po si Kristo sa cross aron pa sa ilo ko na usap ng imuhang sala. Ining sunod adlaw, kasala na po ka, ilansang na po nato si Kristo Jesus aron ang imong akong sala iya pasaylohon. Mga igsoon ng higala, humana kausa lang si Kristo na matay dito sa cross. Atong tuuhan na pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, pinaagi sa iyang gihimo dito sa cross, ikaw ako, adunay Diyos, na hinluan na kita o ang paglimpyo sa Diyos, karun o mahangtod pa. It continues, the result of the forgiveness of your, of my sins, continues day after day. Manang ikaw ako, limpyo na egsoon. Apan kung ikaw karon nga naminaw, ikaw karon nga nagatanaw, naguban ka na mo, dili pa ka sure sa imuhang kasing-kasing na limpyo ba o dili. Kung ikaw karon kada adlaw ka mag-repent sa imong sala, tudluan ikaw nga kausalang nimo dawaton si Kristo Jesus,
Kausa lang namatay si Kristo para nimo ang imong buhaton, mong pagtuo sa iyang gibuhat dito sa cross, ng imong akong sala, iyan ang gilimpiyuhan, ang imong akong kasing-kasing, iyang gipuyan, o iyang gipuyan imong kasing-kasing, ikaw limpyo na igsoon sa atubangan sa Dios. Imo bang dawaton si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing, aron ikaw makabaton sa pagpasaylo sa imong tanan nga saga, regardless sa imuhang gihimo, mangilad ba na o dili nga ngilad nga mga kasalanan, imo kanang gibuhat, ikaw igsoon, pasayloon ka sa Dios, limpyohan ang imong kasing-kasing, tungod ka na sa gihimo ni Kristo dito sa cross, ug ikaw makabaton sa kaluwasan nga walay. O Diyos, salamat sa imong pulong karon nga kagabion. Salamat amahan sa imong paghatag kanamo o pagtudlok kanamo. Nga kami imong gilimpyong hanasa, imong dugo dito sa cross, pinagi kang Kristo Jesus. O kini nga buhat, dili na mo mahimuon kada adlaw. Tungod kay ikaw, nga nagapuyog sulod sa mong kasing-kasing, nagakahimo kanamo, nga kaming tanan, limpyo na, nga kaming tanan, imo nang gipasaylo. Tungod ka na sa buhat ni Kristo dito sa cross. Kung doon na yung mga sumusunod ka na mo na nagadawag ka rin mo karoon ng Ginoong Manuluhas, salamat Ginoon na ikaw usap na napasaylo ka nila sa kasalanan na ilang iyo. Dalay mo ka Ginoon na maya na mong iyo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you.
Salamat Ginoo nga padayon ikaw nagministro
misteryo kanamo. Palayang ikaw, Ginoo, naghatag sa maayo nga trabaho. Ikaw man ang Dios nga mo-promote kanamo. Ikaw man ang Dios nga naghatag og kusog ug kaalam sa matag-usa sa pagtrabaho. Daglay pon ka, Ginoo, nga unsa may gikinahanglan sa matag-usa ka mga empleyado subil nang bilin gobyerno. Ikaw, Ginoo, may naghatag nini kung sila o kaming tanan makahimo sa mga trabaho din kami imong giasayin. Salamat po sa Ginoo, alang sa mga pastor, sa mga missionary, mga Bible teachers, nga nagapadayon sa pagpanudlok sa mga pulong, sunod o gawas sa mga nasod. Salamat sa kaalam nga lang ito. Salamat sa Espiritu nga managayahan. Salamat, Ginoo, sa pananaw sa unahan ng ihatag. Natungod ni inibisan na doon ay COVID, apa nagapadayon kami, Ginoo, sa pagsanyaw sa mga pulong. Tungod kay ikaw na nagahatag ka ng kusog, kaalam, bisan pa sa provision na ako kikinahanglan. Labi na ugat sa among mga church planting areas, dito, Ginoo, sa Binondo, sa Trinidad, sa Calapi, o sa uban pang mga outreaches, Ginoo. Ang uban, Ginoo, nga nag-church planting karon, salamat na mapinagdayon ng Ginoo ang among kasing-kasing muna-muna sa pagsangyo sa mga pulong. Tungod kay kini, Ginoo, maong gahong nito alang sa pagluwas sa tagtawahan na nagahulad ngayon ang i-under na sa pinang kasing-kasing to receive the good news din ha sa ilang kalag, Espiritu, lawas na ininhangan ng inyong pagalawas mo. Lord God, salamat po sa kanan na nagtutulo o nagtuon sa inyong kapulo na mga Bible study sa mga young people, sa mga bata o sa mga adults. Salamat din o nga ang tanan na nagtuon sa mga pulong mangandoy sa inyong kapulo. Kaysa matagtuon sa inyong pulong, Ginoo, na ay dagahan ka mga kaalam, mga misteryo kayo mong i-reveal sa matag-usa ka na mo. O kami, Ginoo, matubo sa pahilangan ng kanino. Tugoti, Ginoo, nga matag-usa ka ng Kristohano, nga doon ay desire na matuon si mong pulong, nga anayang magtutudlo. O sila, Ginoo, matahimo. Bisan na silang balay, online man, o modular, Ginoo, salamat na sa opportunity na ihatag ka na mo. Among i-declarar o sa katong doon ay mga balatian sa lawas, gikan sa among kalimpong at sa among lapalapan. Salamat, Ginoo, sa kayuhan nga imo nang ihatag ka na mo. I-claim na mo, Ginoo, nga pinaagi sa gihimo ni Kristo dito sa cross. Ang effect niya na mao ang kayuhan sa among mga sakit, O God. O salamat, Ginoo, nga wala nang lilungan ang kanimo ang mga kasakitan, mga pain and sorrow sa imong mga kaanakan. Salamat sa imong pagtubag sa mga pag-ampo. Salamat sa kaayuhan. Salamat din mo sa kusog o kaalam sa pagbatog sa among mga mahuyang masakiton ng mga lawas. Pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus sa labon ng inadawat dito sa krus na kaangko na matalusa sa kaayuhan. Salamat niya na o God. May isang pag-inong katulad dinahanglan o sa labiano ng kabahin. Salamat ka Diyos na makabayan kami sa among mga obligation. Kaya na ikaw, naghahatag ka na mo sa salapianon na kabahay na very special ways. Kung doon namin ang ginahanglan sa pangbayad sa tuition fee, pangbayad Ginoo sa mga obligation, mga utang, sa among adlaw-adlaw na panginahanglan sa pagkaon, salamat na lang na ikaw ng daan, nag-aandam Ginoo sa among ginahanglan. Ikaw nag-supply Ginoo sa among ginahanglan, adlaw-adlaw, walay mga kanatan ni mo nga nagot man. Ikaw ka Diyos na natiman sa inyong mga kaanakan. Lord God, salamat usab nga maampo sa namo, maletin up namo Ginoo ang election karon dito sa Amerika. Lord, wala may kahibalo kinsa imong erase up. Magpadayon ba si Donald Trump sa iyang pagka-presidente for another 4 years? Or si Joe Biden ba ang imong erase up? Ang among pag-ampo Ginoo nga kung kinsa man na leader ang imong itubay sa election mahuman karong adlaw, magpasalamat kami kanimo Ginoo. Tungod kay adunay kay bag-o nga leader man o padayon nga leadership dinha sa Amerika, kay nasayod kami nga apektado usab kami maski na sa Pilipinas kun unsa ang itabo sa Amerika. Lord, among i-lift up ang mga
alang sa pagbutang sa tinag-anay ng leader na imong ibutang, be it si Donald Trump or si Joe Biden ba. Lord, amo kanang giampo, pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus, ang pagbiyag nimo sa Amerika, mausap ka ng Ginoo, mga padayon, aron kami Ginoo, ang pagpanalangin nimo sa dako o nagunang ang nasod, magasunod usap kami, ingon ang mga developing countries. Lord, giampo, usap kami, alam sa kalinaw sa among nasod. Amo giletirang mga kanimo si President Duterte. Salamat na mahal sa kaalamin ihatag kaniya to reign over us. Salamat din mo sa inyong paghatag kaniya sa mayong paglawas to finish his term. Salamat din mo sa mga frontliners. Salamat to Dios nga ang COVID-19 dili na makapugong sa pag-open sa among ekonomiya sa Pilipinas. Among i-level up ang tanan ng mga senador, mga congressmen, the governors, the mayors, and all the elected officials sa nasod ng Pilipino ng Ginoo. Na kami tanan magahiyos sa dili kami magtanaw sa among nga gidalang na renda sa kulor sa among mga partido, kundi dili maghiyos sa kami tanan as one aron bato ka namo kining dautan nga niabot karon nga mao ang virus COVID-19. Salamat ko Dios nga imo makanakan dili gyud matakdan sa virus. Kung matakdan man, maayo ra Ginoo tungod kay ikaw nagasakit ka na mo. Kung doon na may mga Kristohanon na nagpasibayan silang mga lawas o niya nasakit sa COVID-19, Lord, salamat nimo sa tagaalam. Imo ginagaanong kaayuhan ang mga naakaroon sa hospital o mga symptomatic man o anangan sila sa panimalay. Salamat sa kaayuhan imo gihatag niini o kay na makakita ang mga katawhan nga sila giayo nimo. Tulad sa COVID-19, ang imong ngalan mataas, daghan pa nga mudawat kanimo, daghan pa nga mahakop hamok Ginoo sa pagbasa sa imong pulong, aron kaming tanan makaila na ikaw ang Dios labaw sa tanang mga sakit, labaw sa tanang mga viruses, kay ikaw Ginoo may naghimo ka namo, nagaluwas ka namo, nagapasaylo ka namo, o nagabuhat na kanamo ang dapit nga din kami makikuban kanimo sa so wala na katapusan pa o God. Lord, ang mapagampo nga ikaw mong balik na aron kami tanan makikuban kanimo sa so wala'y katapusan magandahin sa mungalan sa inyong ginharian. Dawata ang tulubog himayo kay inyo lamang kinig tanan among ginala kinig mga pagampo, mga pagpasalamat ng lahat kanimo pinahagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Manindugan para sa tong Father,
wisdom you have imparted on us tonight. We thank you for the lives of the people who are here with us and for those who are listening through our Facebook Live. We continue to pray, Lord God, that they will continue to be strong in you, continue to put their faith in you, because we believe that without you, we are nothing, Lord God. And as we go home, sa pagpamuli sa mga nananihi, continue to pray, Lord God, that your protection will be all over them. Thank you, Lord God, for everything that you have revealed to us. That's all we ask, that's all we pray. In the mighty name of Jesus, amen.